Gisiradaan sa Prevention, Restoration, Order, Beautification, Enhancement kun probe team ang usa ka junk shop nga nahimutang sa corner Arellano ug MacArthur Boulevard sa Barangay Tinago, Dakbayan sa Sugbo. Si Aderson Kumar, pangulo sa probe, niingon nga guba ug medyo gabok na ang building nga giabangan sa tag-iya sa junk shop nga Ara Trading. Gibutyag niya nga ang junk shop hugaw kayo tan-awon sa pananaw sa mga tao ug gani kapila na nila kini balik-baliki apan way aksyon ang tag-iya niini. Giingon nga miagi sa saktong proseso ang ilang operasyon ug niabot sa punto nga ilang girekomendar nga ipakanselar na sab ang business permit sa maong junk shop. Niabot sa punto sa saktong proseso para ma-close ang business nga scrap buying. So, paggawa sa clearing notice, clearing order, nag-serve me o clearing notice. So, atong gihangyo nga sa ikapulo ka adlaw, mag-closure na mi. Okay, VO. Headlines. Uluhang tudling sa mga balita, sinulog sa Sugbo 2024 sa SRP ipahigayon. Konseho suportado ang bagong nanglingkod nga MCWD officials. 80 ka mga barangay sa syudad, dunay libreng wifi. Oplan disiplina, subling gilusad sa Dakbayan. Og BFP nagpahimangno likayan ang mga pabuto karong Pasko ug bag-ong tuig.